kasabot, mahimuot. Ang dili kasabot, magbagot-bot. May lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. May lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. May lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ituhak sa manok ang lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ituhak sa manok ang lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ituhak sa manok ang lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ipaak sa irong ang manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ipaak sa irong ang manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ipaak sa irong ang manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ihabhab sa baboy ang irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ipaak sa irong ang manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. Ihabhab sa baboy ang irong nga namaan sa manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. May bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaan sa manok nga nanuhak sa lagong may tungtong sa ilong ni Mapsitong. May bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa manok nga tungtong sa ilong ni Mapsitong. May baktin nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Idakop sa pulis ang bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Idakop sa pulis ang bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Idakop sa pulis ang bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Ikiha sa hipi ang pulis nga nanakop sa bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Ikiha sa hipi ang pulis nga nanakop sa bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Ikiha sa hipi ang pulis nga nanakop sa bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. Ikiha sa hipi ang pulis nga nanakop sa bakti nga miiwig sa baboy nga mihabhab sa irong nga namaak sa manok nga nanuhak sa lagong nga mitungtong sa ilong ni Mapsitong. May bangag sa ilalong sa dagat. May bangag sa ilalong sa dagat. May bangag
bangag sa ilalong sa dagat. May kahoy, may kahoy, may kahoy, may kahoy, may kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May sanga ang kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. Yung lupin na kung tiniyugan na. Ha? Tiniyugan lupin na kung daan. May sanga, may sanga, may sanga, may sanga, may sanga ang kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May dahon ang sanga sa kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May dahon ang sanga sa kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May dahon, may dahon, may dahon, may dahon, may dahon ang sanga sa kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. Salam. May udot ang dahon sa sanga sa kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May udot ang dahon sa sanga sa kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May udot, may udot, may udot, may udot, may udot ang dahon sa sanga sa kahoy sa bangag sa ilalong sa dagat. May ulat ng udot sa dahon sa sanga sa kahoy sa
sa kahoy, sa banga, sa ilalim sa dagat. Nilupan, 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 nilupan ng piso sa itlog, sa bula, sa sal, sa ulo, sa dahon, sa banga, sa ilalim sa dagat. Oo, napagkataas. Okay. Basta DXB double